Sa hinuwaman nga wheelchair sa ilang silingan, malampuson nga nakaabot sa Brigada News FM Cebu, si Nanay Luisa Igunya Cabante, 59 anyos, taga Dulho Fatima, Dakbayan sa Sugbo. Gipakita ni Nanay Luisa sa personahe sa brigada ang iyahang mibutod nga tiyan. Padayag ni Nanay Luisa, kapin sa tuig na niya kini nga giantos ang maong sakit nga mayuma. Gani, duha na ka hospital ang iyang giadtuan aron lang siya maayo. Apan tungod sa kawadon sa panginabuhi, giagwanta na lang ang maong sakit. Matud pa, gihatagan siya sa doktor og resita isip pain reliever kun mugahi og mosakit na ang iyang tiyan. Gidid-an si Nanay Luisa nga makakaon og gahi nga pagkaon kay mo resulta man nga mas mugrabe ang sakit sa tiyan, labi na kun muburot kini. Kun muburot ang tiyan, maglisod sa pagginhawa si Nanay Luisa. Gani padayag ni Mildred, ang igsuon ni Nanay Luisa, makadaghan na nga higayon nga mawad-an og padimuot si Nanay Luisa tungod sa grabing sakit sa tiyan. Sa ilang pagdangop sa brigada, nang hinaot kini nga matabangan sa brigadahan. One tahanan in the heart of changing lives. Ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.